Oh. Ako nga na ang pagkapangutanan nimo sa kuha. Nakabalo na ka. Sure gid na. Ako tubago na pinagi sa bersikulo. Dili sige mo kagalingon nga nakabalo na ka dito kay nakay guide nakoy kamaturan nga dito jud ko. Dili. Dili sa Biblia ay ang Biblia ko to pero ang Biblia niagi na mo na imura mo nang ibasa mismo si mong gagawin i-prove nimo. Mao. Ang pangutanan man nato ya. Nakatunog ka sa kaway, makatunog ka kay soldador kay Lisopo. Luwi kay ka. Naka-encounter naman ko sama na ya. Oh, dili So, ayaw. kung ako wala gyud na kinabuhi dira kay Kristo, maimperno gyud ko. Oh, Wapoy siguro. nakabasa ka na sa Roma 8 kuya. Nakabasa ko pero Oh. wala pa manggoy ni balik dito gigtugikan nga nag-istorya Pero nga dito. moyon ka na ang tanan nga nangalagad, pinaagi kay Oh. Kristo maluwas. Depende sa pag-alagad po. Kabi ay nangalaga ni Kristo pero ang imo kung kalingog galingon mismo ay makaluwas sa imong may makaluwas nimo. Dili kay ingon nga ang pagpangalagad nimo Pinaagi day sa binuhatan ng imong pasabot. natural. Pag Karon og mahimo daw kag dautan ron tao di ka mapriso. akong pangutanan Pero kuya. maghimo kag maayo. Di akong pangutanan. Wala gyud mo dakog nimo. Suma sa iyang kasubukan. Ani kuya. Dili kay maghimo-himo kag imuha nga wala dito. Saad na sa Ginoo pag mutuo ka kay Jesus Christ, dili gayud ta maimperno. Oh. Klaro kayo. So Posibilidad. kuya, kung pangutanan Posibilidad. posible gayud. Dili posibilidad. Ah, Kay na may ingon nga sige kuya. ang tao na mo gay kausaban. Ikaw maika kan istorya ako sa kuha karon, pero kung pa lahi na istorya. Kanya dili pod ingon nga 100% ang imong istorya tinuod. Nganong man? Ha? Nganong makaingon mo gan Ha? 100%? Kung maghimo og sulat suma kay gituhan nimo ang Biblia og namaka ko, baka ko imong istorya. Tama mali. Ang pasabot. Moyon maka na ang Biblia 100% nagikan sa Dios. Mo na bang Suma sa katong daan nga Biblia Old Testament. Tinuod pero mga bako daghan na gid. Ang New Testament bago. Kanang mga New Testament gila pang putro na. So nahog na dili gyud ikaw tuhuan ng New Testament. Dili ingon nga 100% na. Dili na 100%. Sa tagay kong example karon. Dili na 100%. Kay ningon man ka na ay mali dira. Sige, tagay kong example. Sige, murang naangan ko sa trabaho. Kana trabaho niyo na. Kailangan. Salamat kay kayo. Sige. Balangin na mo sa Ginoo. Nasagay ra man ato ba? Gani. Balangin na sa Ginoo. Kailangan ko sa trabaho. Bawo man niyo na. Tagaan ko sa hapit. Okay na. Salamat, wala man day. Wala kay kalain na. Wa man ta nag-away diri nag-share man ta. Salamat ya. Salamat kayo sa pagtan-aw ni na video. Comment lang kung unsa inyong gusto na isulti o unsa inyong nasabtan. O palihog na lang pod sa pag-share aron daghan pag mga tao makadungog sa mensahe gikan sa Dios. God bless.